Panalitan ako sakitan ko nga ako naginusara sa akong kwarto. Jadi ko kaagwanta ana. Amo text ko. Namay daghang text na. Naaoy. Magpap-up pamanggay na sa atong cellphone. Ug akong tambalan ang akong kasakit nga ako ra makasala din ko. Maglimbong na ko sa akong pagkapari. Kung sakitan ko tungod kay wa ko'y kwarta, nga ako itong mga iyaan, ako mga igsoon, pertisang pobriha, hangtod karon, di, ako nang kuhaon tanang kolekta. Di ta mo binlan din bahala na mo din kay ako una, sulbaron ko ning akong kakabos, sulbaron ko ning kakabos sa akong pamilya. Sa na, sala, dili, isipari dako kay nang sa, no? Kung ang bana gisakitan sa iyang asawa kay sigig yaw-yaw nya luod pa jud kay ignaong nya di ay gasigig text diri nga chicks nga porting gwapaha buutan pa gyud kaayo paraygon pa gyud kaayo unsa man motubay ka ato o ari ka ring luod kay ignaong